Aron ang ato inyong sakripisyo dawaton mo ta sa Dios kamay kapayagamo sa tanan. Bawato na ta sa Ginoo ang sakripisyo gikan sa imong mga kamot. Anak sa magdali o pagkimaya sa iyang kanan. Anak usab sa atong kabusayanan sa tibok Ginoo tanawa kami lumamon ang among pag-alangit kanimo. Dawata ang mga grasa ka among tinghalan ug kabago kami sa pagtibo lahat sa Kristo anyong pagtiguman. Dili ang pangayo pinakin Kristo among Ginoo.